Jerusalem in the battle of Gog and Magog. So sa panahon dahil sa Gog and Magog nga gira, ang tanang mga nasod tabangan ang Israel. Kanang girahan na, muna'y gitawag the war of Gog. So kanang Gog and Magog, dili na sila kontra. Dili na ingon nga, ang Gog mauni, ang Magog mauni ang Israel, dili. The war of Gog and Magog. Okay, makita na ito na taw-taw, kinsa ng Gog. Kinsa naman ako. So according to Jewish scripture, the tradition at the end of days, the indeed to mamatay ang Messiah ben Yosef, the nation of the world comes against, muanhi ang tanang, muadto ang tanang mga nasod, batok sa Jerusalem. O kana nga battle, gitawag na Gog and Magog. O kana ang panahon na mamatay, ang gitawag ko, Messiah. Kinsa man si Messiah ben Yosef according to Jewish. Messiah ben Yosef leads the armies of Israel. Sa ato pa, kining Messiah ben Yosef is isang siya kasundalo sa Israel na maulid sa away sa Israel. Gira gini siya. Mantuman, harap-harap gini siya nga gira. Messiah ben Yosef leads the armies of Israel in the battle and dies in the process. Mamatay na siya while in war. While at war. Both Elijah and Messiah ben Yosef are forerunners to Messiah ben David. So si Elijah muabot, naapod ang Mashiach ben Yosef, pareha silang diha, duha, maguna sa panahon ni Mashiach ben David. Who will come after the period of struggle and trying to trying for the descendant of Israel? Messiah ben Yosef is seen as the first Messiah in Zechariah 12:10. So kanang hinganlan diha nga gidunggab is si Zechariah na si Messiah ben Yosef na siya. Dili na siya si Jesus Christ. Kasi Jesus Christ wa gina mo agi pagkikira. Aw noon, pinsinganay kagi siya. Kaya mga apostolis isugo man gani niya nga og wala mo espada ibaligya niyo kupo ipalit og espada. Sa so, umanay espada, kung doon ay tao nga dili mo to nga ako maghari, dalhas mo to bangan, patya. Lucas 19:27. Huwag man may espada magtutulo, ay, wala mo espada din, baligyan ninyo ko po, palitong espada. Ano man, ipapatay man niya, hindi mo to o saya. Karon, mabasol ba na to ang mga Hudiyo nga, dili mo to? Ano man, kanang kaagi ni Jesus, ingon sa mga rabay, is fiction na siya. Fiction na siya. Kaya kung naapa na kaagihan dito sa Israel, naunta na sa record sa ilang history. Ang problema, kaya wala mang record nga nagpakita nga na si Jesus. Bible ramang gun niya. Makita mo gun na ito nga ang Bible, Old and New Testament, is gibuhat rana dito sa Roma. Ang gikan ang Torah, ang Tanakh, gitranslate nila. O niya, gihimong Old Testament, gisumpay ang New, nga naana ang Jesus. Roma ng trabaho na. Muna matingala sila nga, asa man nag-agihaditan? Giga muna mga ingon, mga depiction na siya. Muna na Harry Potter. Wala na kayong naapanan na anak din sa among history. Wala mo na sa among history. Who is Jesus to you? Oh, it's a hard question. The cousin. Unsa din yung word ng Messiah? Ang meaning yan niya sa English, anointed. Anointed meaning sa Bisaya, gidihugan. Past tense na siya. Karon sa ito pa, when we say Messiah, anointed, past tense na siya, put pasabot ang i-declare nga Messiah, humana na siya, dihug. Pangunta na, kung si Yeshua or si Jesus mao ang Messiah, asa man imo in town mabasa sa history, kanon
kanusa man siya gidihugan? Kinsay gidihug? Kanusa siya gidihugan? Kinsay nagdihug? Asa siya gidihugan? Asa mong basa na? Nawa man gid na siya sa story nga gidihugan si Yeshua. Nga gidihug siya na pero babae. Asa man ka kuno? Sugot ka nga mudihog sa imo babae? Nga mudihog kasagaran sa mga hari sa una, propeta man? Kay ginganlan man siya misaya, but pasabot anointed siya, kumana siya gihugi, pangutana. Sa entire history ni Jesus or sa entire history ni Yeshua, kanusa man siya gidihugan? Kinsay gidihug niya? Asa siya gidihugan? O kunsay paagi sa pagdihog niya? Nako tayo mabasa sa New Testament nga gidihugan siya? Basta na lang ang New Testament ni claim, ikaw ang misaya, ipamulong mo. Ikaw na ba na nga para tawagong kang misaya? Mayungon ka sa kuwa, King. Mayungon ko sa imo ha, King. Doktor ka, King. O mayungon ka karon sa kuwa, sumalag si pamulong mo. Ba't mapasabot, tinuon nga, doktor na ka? Kanya ko nga, kumidya lang ka, nurse raman ka, di maka doktor. Kanya mayungon ko, doktor ka, King. Pamulong mo. Kanya, doktor na dahi ka, anak. Kamabogod. So, misaya meaning anointed, kinhanglan na dihugan ka. Then, usually refers to a person initiated with oil. Ang didihug oil gyud. Sa ulo, idihug. Therefore, every king and high priest was anointed with oil. Each may be referred as anointed one. That's the time, tawagong ka at misaya. Nanguna, nadihugad ka ang oil. Pero wala gani ka madihugig oil. Yan, nag-angkun-angkun ka na ikaw ang misaya. Then, naku kayo pag problema. Naku kayo pag problema. Mayroon siya, nadihugan. Kisa may nagdihog niya. Mateo 26:7 ang nagdihog, babae. Asa gidihogan? Sa ulo. Pero babae ang gidihog. Marcos 14:3 babae gihapon ang gidihog. Di ba ganit kasulti ang babae di hatubangan sa pulpito? Niya, padihogo na hinoon. Lucas 7:37-38 gidihogan? Pero asa gidihogan? Babae ang nagdihog, asa gidihogan? Sa tiil. Oy, pike. John 11:2 si Maria mo'y nagdihog kang Isus. Ang gidihog, anointment. Asa gidihogan? Sa tiil. Unsay gidihog? Buhok. Oy. Juan 12:3 si Maria gyapon ang gidihog. Pero ang gidihogan tiil. Mo day na siya nga nahimo siya dinihog, bro, eh. Kinadihogan dahil siya bay. Pero ang gidihogan tiil. Ano yung tindiya po? So, daghan na kayo mga tao nga nag-claim nga sila ang saya. Pero always, yun na ang hudyo mo balibad nga din. Tungod kay namatay sila. Then, ang kanang gitawag o messianic expectation is wala may tabo sila. Una, kinanglan, build the motor temple. Ezekiel 37:26-28 Kinahanglan, i-gather nimo ang tanang Jews ngadto sa Jerusalem, sa Israel, gikan sa nagkatagkatag sa tibuok kalibutan. Isaiah 43:5-6 Kinahanglan, kung ikaw ang Misaya, kinahanglan, dunay gitawag world peace. Kalinaw sa tibuok kalibutan. Mangid malinaw sukad sa una. World peace. And all hatred. Tapuson ang tanang kayugot, kasuko. Opresyon, pagdaog-daog, mawala na na. Suffering and disease, no war. Isaiah 2:4 Sakarya 14:9 sa panahon sa Mesiya, doon ay gitawag o spread universal knowledge with which unite the humanity. So, ang tanang tao, anak, magkasinabot na during Mesiya. Pero kanang tanang butanga, if dili na mahitabo, then you are na the Mesiya. So, dili na tumabasol ang mga Hudiyo nga dili mo to. Unang rason nga, no? Tungod sa si Jesus or si Yeshua is not an anointed one. Gitawag lang siya misaya na siya. Igo ba nga ang doktor? Tawagun lang kang doktor dyan eh. Doktor na ka? Sagwa ka kaiskulang doktor? So, ang Hudiyo dili mo to kang Jesus tungod kay dili siya anointed. Wala agi record nga gi-anoint siya. Naamay mabasa sa New Testament gi-anoint siya pero sa tiil. Nya, kung sa ulo manggaling siya dihugan, babae pag inang nadihug. Nya, ikaduhang dili sila mo to, okay, tungod kay Jesus, di nag-fulfill the messianic prophecy. Na may mga propesya ng messianic, pero wala niya na natuman. Ang
ipang-claim niya nga messianic nga prophecy nga Pilato 365 prophecy, puro mandili mao. Ano man nagsubay tanan? Bisa magtagsa-tagsa hita karon dayon og subay ana sa dili na siya mao. Katulo, Jesus did not embody the personal qualification. Kay dunay qualification sa usa ka misaya, wala siya makakuha sa qualification. Ikatulo, biblical verses referring to Jesus nga giingon sa mga Kristiyano nga si Jesus ni is mistranslation. Kaupat, Jewish belief is based on national revelation. Okay, una na ito ning tanaw, kaning gitawag o anointed. So, kita naman na ito ganiha, diligid siya anointed, kay babae, niya sa TL. Sa ulo manggaling usahay, babae lang gihapon, so, disqualified lang gihapon. So, diligid siya pwede. So, Christian encountered that Jesus will fulfill this in the second coming. Yang raso, second coming man ang matuman. But Jewish sources show, ang Jewish sources nagpakita that the Messiah will fulfill the prophecies outright in the Tanakh. No concept of second coming. Sa panahon yun niya ba? Anong hitabuag yun? Mahitabuag yun ang prophecy. Sa iyang pagkatao, sa iyang pagkuan, pagpailan na siya ang Messiah, mahitabuag yun ang ipaabot nila. Dili kay ilan na siya ang Messiah, wa pa na hitabu, bisan gamay. Nailan nga natawag na di siya Misaya kay Duna nay naitabo nga matawag siya nga Misaya. Dili kay tawag na siya kita Misaya, di pamulong mo. Misaya na siya. Okay ka lang. Misaya, dili ko Misaya siya, i-declare man gina siya nga Misaya. Kaya mga Misaya ra magkag madihugan. Ma-declare ra ka kung madihugan. Kasi yung dito siya o ang mga tao ang mag-declare. Mga tao mismo, ang propeta, propeta mismo nga magdihog, mo-declare nga Misaya na siya. Kaya propeta man ang mudihog. Pinaagi sa iyang lihok nga naa siya nabuhat ng mga dagkong butang sa balay ni Israel. Dili kay mo, declare lang siya, Misaya siya, siya guwa pa siya nahimo. So pag ingon sa Jesus, sa Yeshua, nga mahitabo pa raw na sa second coming, wala agad na sa si Jewish sources, bisan sa mga Talmud, bisan asa nga libro, bisan sa Tanakh, nga mahitabo ang pagtuman sa prophecies after sa iyang pagkamatay, sa iyang second coming. Second coming. Nabaday second coming. Nabaday second coming. Jenny Babes. Nabaday second coming, Jenny Babes. Istingan ko na ito. Nabaday second coming. Okay. John 20:16-17. Tanaw na ito. Nabaday second coming. Si Jesus mayingon kaniya, Maria. Siya milingi. Og mayingon kaniya sa pinulungan ng Hebronon, Rabuni. Maningon ang babae, Rabuni. Nga ang kahulugan magtutudlo. Si Jesus mingon kaniya, ayaw ako pagikapa. Ngayon sa si Jesus ka Maria, oops, kiniduol man si Maria. Pagkakita nga na si Jesus, giduol niya Rabuni, duol siya kalit. Gusto siya mugakos. Pero oops, ay ko pagikapa. Nga naman, kay wala pa ako makasaka ngadto sa akong amahan. So magpahikap lang siya kung nakasaka na siya. Hindi mo siya pahikap sa bike, wala mo siya kasaka sa amahan. Pero, kumusta man? Mateo 28:9-10, og sana nagpangadto sila sa pagbalita sa mga tinunan, sa ito pa mga babae ni adto na, aron balitaan ang mga tinunan sa nahitabo nila sa encounter nila kang Jesus. Aniya karon gisugat sila ni Jesus. Sa ito pa ang mga babae nga magbalita sa tinunan, gisugat sila ni Jesus. Nga nagaingon, maglipay ka mo. Og sila, mingdool. Kinsa mingdool? Ang mga babae, mingdool. Og ikakus nila ang iyang mga tiil. Og gisimba. Og misimba ka niya. Pangutana, pagakus na hikap niya, wala. Asa makakitang nagakos na wak hikap? Pero nga nung kang Maria, di man siya pahikap. Kaya wak pa doon siya kanto sa amahan. Buot pasabot, kaya nagpahikap na siya sa mga babae. Buot pasabot, nagika na siya sa amahan. Pangutana, ikapilang kaming man to. Buot ang sikan kaming. O sa diha nga si Maria, nakita niya si Jesus, si Maria ni Dagan, ni Ingon, Rabuni, o Midiol, kay gusto mo gakos. O, niya na si Jesus, o, ayaw. Ayaw ko hikapa, kayo pa ko kaadto sa amahan. Kanto siya, sa ito pa, magpahikap lang siya kung makaadto siya sa amahan. So ang mga babae karon, niadto sa mga tinunan para balitaan na nawala na si Jesus dito sa lubunganan, nitunga sa ilang Jesus sa atubangan sa magbalita sa iyang mga tinunan. O, diha, gigakos siya. O, ilang gisimba. Pangutana, pagakos niya, nakahikap to, wala. Pangutana, buot pasabot, dito na siya gikan sa? Yan. Sa to pa, mo ito yung sikat kami.
Dili na second coming dapat ulato nila, third coming na. Ya kay do na may problema gamay. Kay kaning mga Lutheran church, sige nang simbahan na sa Latter-day Saints, Mormons. Ingon man nga didto kuno si Jesus sa karaan nga Amerika nagpakita kang Luther Smith. Sa to pahuman na atong hitabo sa mga apostoles. Nagpakita na siya kang Joseph Smith dito sa karaang Amerika. Ikapal lang ito niyang ani. Kaya nakapakita naman po siya kang Joseph Smith. Katulo na. So, saan may dapat tulad to nila? Kaupat! So, the concept of second coming, wala na siya! Uman na siya ni ani, nagpahikap na siya! Second proof, og siya maingon kanila sa pagkamatuod, Marcos 9:1, og siya maingon kanila sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, adunay uban sa mga ni Adinye, na dili makatilaw sa kamatayon. Klaro ana. Si Jesus nakigistorya siyang mga tinunan og miingon duna sa pagkatinuod, wala siya namakakay ingon siya tinuod sa pagkatinuod, ako kaninyo nagaingon adunay uban sa mga ni adin hikaron nga dili makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nila ang gingharian sa Dios nga moani nga maydo. Kamusta naman? Kinsay matudlo na to sa panahon ni Jesus or ni Yeshua nga buhi hangtod karon? Para makaingon ta nga wala pag ginibalik, na pa may buhi na bilin, na pa mga ka-claim pa man sila nga napay buhi. Puro napatay. Subot pa sabot nga si Yeshua ani or si Jesus ani na maka? Siya may nagsulti ana. Sa pagkatinuod, wala siya na maka. Sa pagkatinuod pa, giprove ba niya nga tinuod? Sa pagkatinood, ako magayong kalinyo nga dunay mga buhi karong din nga dili makatilaw sa kamatayon hangtod nga moabot ang gingharian sa anak, sa tao. Mateo 16:28, nagingon, sa pagkamatuod, nagingon ako kaninyo, adunay uban sa mga ania dinhi nga dili gayod makatilaw, dili gayod, gisurgyot niya, dili gayud makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nila ang anak sa tao nga muanhi sa iyang gingrihan. Asa man ang muanhi? Sa langit o dinhi? Nahurot na lang iyang gisultihan, hurot na lang kamatay, wa pa siya nibalik, mo't pasabot, wala gina siya. Mateo 10:23, o kung pagalatuson kamo ni ining lungsura, pangalagyo kamo ngadto sa sunod. Kaysa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo nga dili ninyo mahurot ang mga lungsod nga naglibot aning dapita sa Israel. Hangtod nga mo ani ang anak sa tao. Dinang ka, kung lutusod ka, balin-balin lang ka, mga lungsod diya sa Israel. Kaya di pa ninyo mahurot ang lungsod sa Israel na ana ang anak sa tao. Kumusta naman? Kipila naman yung tao ng Israel, o yung dako pa man ang Mindanao, ana. Dako pa ang Mindanao, ana. Sa aerial niya, territorial ko niya, dako pa ang Mindanao, ana. Di pa daw niya mahurot ang lungsod. Hagbay lang nahurot! O ako mang ginaan, eh. Naabot na malanggani sila Pablo sa Asia, mga apostoles, na hurot na magaling kamatay. Wa pa magigani. O siya rin gili makasabot ani nga. Kasayon ani. Di man ni kinanglan maka-eskwela college para makasabot ani. So, dili nga kasabot ani niya. Dako ka grado, din buot pasabot, giyatakan ni mo yung grado. Kasimple ang pag-estoryahan niya, di ka kasabot. So, ang concept sa second coming is, wala gina siya. So, naingon ang ikaduha nga nung dili mo to sa Hudiyo, because Jesus did not fulfill the messianic prophecy. Si Jesus wala nakatuman sa messianic prophecy. Unsa may messianic prophecy? Ezekiel 37:26-28. Build the temple. Third temple. Natuman man niya? Prophecy man na. Ezekiel 37. Isaiah 43:5-6. Gather all Jews. Prophecy man na. Natuman na niya? Isaiah 2:4. Sa panahon sa Bisayan, I will peace. Natuman man niya? End all hatred. Oppression mawala, suffering mawala, disease mawala, war mawala. Natuman ba na niya? Prophecy mo na? Sa panahon ni Jesus, natuman ba na? Wala. Zacharias 14:9, spread universal knowledge, which will unite the humanity. Nahitabo ba na? Wala. Then, he will not be the Messiah. Katulong rason, Jesus did not embody the qualification, personal qualification. Kinanglan, kung misaya ka, dapat prophet ka. Is he a prophet? Is he a Torah observant? Sure. Torah observant siya, yung siya may number one nga nagsupak-supak. Is he descendant of David? So patay siya sa
gitawag og embody the personal qualification. So brago na ni Pilipino, makapalit lang kag ownership diri sa Pilipinas kung Pilipino citizen ka. Ana god, do na siya yung mga qualification ba nga kailangan i-meet, usa siya ma-declare nga Bisaya siya. So dili siya Bisaya o prophet tungod kay ang pagka-propeta natapos atong 300 before komunira. Human mamatay si prophet Malakay. After ana wala na ni arise na prophet. 300 before komunira. During the time of Isra, prophecy ended upon the death of Haggai, Zechariah, and Malachi. Jesus was not a prophet. He appeared the scene approximately 350 years after prophecy has ended. Nito nga lang siya sa istorya sumala sa gisulti sa Bible, 350. Human, namatay ang mga propeta. So, kisa may magdihog niya para mahimo siyang prophet. Wala lang matay na mga, purot nagkamatay ang mga propeta. Ang nabilin, mga baka kong propeta na lang. Kung lang mo, kuha mo Bisaya, gano'n siya kasi mo, dihog sa kaya, kung ano yung propeta. Kinsay mo, dihog sa iya, ha? Dihog, ang Sanhedrin mismo mo, dihog sa iya, ha? Court na siya sa Israel. Court na siya sa Israel. Comprises na siya sa gitawag og 70 elders, 70 councils. So, dili gid siya pwede. Referring to Jesus is man's mistranslation. Kaupat, ang mga bersikulo nga gamit sa mga Christian is mistranslation. Gamit sila Isaiah 64, Alma sa Hebrew nga gitawag og kuan, gitawag og young lady, gihuban nila nga virgin. Isaiah 53, suffering Israel, ningon nila si Jesus daw na. Nga mali man na. Sila may gabuhat ana, sila may gatagnaan, dapat sila ikabalugon sa huban ana. Ngano kita may magbuot sa huban? Si Joseph, sa dayang nagdanggo siya, kisa may naghubad? Si Daniel ba? Si Kwan ba? Si Naphtali ba? Si Simeon ba? Si, di ba siya ramay naghubad? Pero wala eh. Si Isaiah nagdanggo, pero kita may mahubad. Si Isaiah nagpropesay, kita may maghubad. Ganun man, ang propesya ni Isaiah, niingon siya sa 53, ang sapiring niyang buot pasabot, Israel. Pero atong gihubad na si Jesus, no, naman, ang pagantos ni Jesus at tulilay oras sa pagantos sa Israel. Pilar man ang pag-antos si taon niya, oy nga, latigura man na. Kumpara ni mo sa Israel nga, gigutom yun silang maayo, giihaw, gisunog. Kalayo ra ang pag-antosan niya. Gamit pa nila Isaiah 9:6-7, which is gihubad sa mga Hudiyog si Hisikya. Pero gihubad nila, si Jesus daw na. Yeswa daw na. O Kuya Pe. So mistranslation na siya and misinterpretation. The Jewish belief is based on national revelation. Ang Messiah dili na mo-reveal og isa lang ka tawo. Dili na siya mo-reveal og isa lang ka tawo. Dili sama kang Jesus nga ni-reveal lang siya sa libro. Libro ra ni, wala may hindi nakasaksi in taon anang hitabua. Kaya yung mga apostoles wa may nakakita, dinuod ba na sila? So ang Jewish belief is based on national revelation. Makita gina sa daghan. Og ilong gina sa daghan nga siya ang Messiah. Og moingon din mga tao nga siya diha, dihugi na kay siya ang Messiah. Dili kay siya siya ra magbuot sa katawo ra mo ta Messiah ka, gipamulong mo, Messiah na siya. Congratulations. Okay. Muta na. Kinsa ningog ang magog? Okay. Nasayod man gyud ta nga daghang panahon nga naulipon ang Israel. The Midrash speaks of our exile of exile four exiles in advance of Messiah's arrival. Sa to pa usa Messiah mo abot. Ang Midrash nagsulti na nga dunay upat ka klase nga gitawag og exile sa Israel. Una, na-exile sila sa Babylonia. Sunod sa Midian, sunod sa Greek, pagkasunod sa Romans. The Zohar speaks of another aspect of exile at the end of days. Nag-ingon po ng Zohar na doon na po'y laing exile na may tawo. The descendant of Ismael will go up at the time of the end of days. Ang kaliwat ni Ismael mutindog sa katapusan ng nagda. With the nations, uban ang mga nasod of the world against Jerusalem. That is according to Zohar 1:119a. Kaliwat sa anak ni Hagar, si Ismael mo nang anak ni Hagar. Katungkuan ni Kuan ba, katabang? Oo. Anak ni Parao, nga gipaasawa niya kang Abraham. So, kinsa man ni si Ismael? Si Ismael, anak ni Hagar, nga anak ni Parao, nga asawa ni Abraham.
There is a tradition that Ismael will be the final extension of the Roman exile. Dunay tradisyon na nakita sa mga Hudiyo na ang kaliwat ni Ismael mahimong extension sa Roman exile. Ismael, Isaw, they are called barbaric. Si Ismael o si Isaw, gitawag na siya barbaric sa una kaya wala pa yung Muslim sa una. Ang Muslim natukod lang na 620 CE. Diri na sa atong dool sa panahon na. Una pa gani ang Kristiyano sa anak kaysa Muslim. Oh. So wala pa sila tawag ang Muslim or Islam. Kanang mga tawhan ang kaliwatan na mga barbaric na, mga tulisan na sila. Muna, gitawag na sila barbaric. Ismael, Isaw, they are called barbaric. But after Muhammad introduced Islam in 620, gitawag na karon sila. Are there new names? Muna ilang bagong alam. Muslim. Pero gikan na sila sa kaliwat ni Ismael o gikan sa kaliwat ni Isaw. So Romans and Greek are from Japit. Ang mga Romans o ang Greeks gikan na sa kaliwat ni Japit. These descendants that the final generation of Jews before the redemption will have to contend. Mag-away na sila kaning kaliwat ni Japit o kating katapusang generasyon sa mga Hudyo. Ang last generation sa Jewish o ang Romans, kauban sa kaliwat ni Japhet, mag-away na siya. Ang Romans o ang Greeks, nga kaliwat ni Japhet, nga gikan kang Japhet, will go against war against Jerusalem. Kig-away na siya sa Jerusalem. Makig-away na siya sa gitawag o last generation sa Jews. Katapusang henerasyon sa mga Hudyo. Before the redemption. Usa may tabo ang gitawag o redemption. Okay. This is supported by the Midrash. Ipakita po ni sa Midrash. Israel will say, the king of Arabs. So, maingon ang Israel sa hari sa Arabs. Take serbel and gourd and leave the temple. Mga na ang taga-Israel. Sige, kuhaan ang among mga butang. Kani among gold, silver, kuha pa lang. Mabiyay ang templo. Maingon po lang karon ang kaning Arabs. The king of Arabs will say, wala naman mo'y buhaton diri sa templo. If you want choose sacrifice, kung gusto mo, gito na mo balik, sama sa unang panahon, sama kang Elijah, ni ana ang hari sa Arab. Muana siya sa Israel. Gusto mo, gito na mo, sa una si Elijah may naghagit sa mua. Karon kami maghagit sa inyo ha. Sindihi ang inyong halad. Kami maghalad may. Kung kinsay musiga daw. Karon, nagsindi na ang Israel. Mapildi man ang Israel. Nga naman, wala man musiga ang ilangan. Nga naman, gisulay man sila ni Hashem. Sama sa gisulti sa Zacarias 13:9, nga pag-ulayon ko ang usakabahin, sama sa pag-ulay sa bulawa. So, pag-ingon nga, paghalad mo, kay maghalad may. Paghalad rin sa Arab, siga man ang iyasalad. Nga naman, musiga man ang iyasalad. Taman sila yung mga tricks kay gasolinahan maya ng Ilyahan na sila yung mga tricks. So pag sigarod mayingon dahil the Jewish people will offer theirs but it will not be accepted because the Satan will lay charges against them before the Holy One, blessed be He. So si Satan mangitag paagi nga dili mo siga. The descendants of Kidar, however, will offer theirs, it will be accepted. Duhaton tungod kay ang Israel, gisulay yun ni Hashem. At that time, the Arab will say to Israel, anong panahon na mo, ingon ang Arabo sa Israel, come and believe in our faith. Ya, alin mo, tuhin nga mong ituhuan. But Israel will answer, we will kill or be killed. Mupatay me, ug magpakabatay me, but we will not deny our belief. Munang, ibot dahin sa espada, tinauray dahin nuclear war, boom. Furthermore, nag-ingon ng Zohar, many camps will arise in the land of the Galilee because that is where Mashiach is going to be revealed. So tungod sa girang na itabo, daghan ang kampo sa Galilee. Kaya gitag na sa propesya nga dito mutindog ang Mashiach bin David. Since it is part of Joseph's territory, so mutindog dito, magkampo sila, kaya nagpaabot sila ng Mashiach mutindog dito. Pero katong lugar na to, kang Joseph to nga teritory, Joseph nga anak ni Jacob, katong namatay gani, nga gidala nila ang bukog dito sa Israel,
iyaha pa tong teritoryo kay dito to gibutang ang iyang tamb, iyang lubnganan. Pero ang unang girahon sa Gog ang Magog is ang tamb mismo ni Joseph. Mamatay gwardiya. Kaya to apo dito katapok ang mga Hudyo nga nag-expect sa Misaya, sumutoy unang tirahan sa Gog ang Magog. So the first place to be destroyed was the tamb of Joseph. Kung asa gilubong si Joseph, kay dito man magtapok ang Misaya, aa ang mga Hudyo kay nagpaabot sa Mashiach ni Joseph. Dito ang unang bumahan. So it will begin there ahead of all other places. So sunod-sunod na, Pilipinas, mutabang na na. Paaka na, tabangan ang Israel. And then spread to the nations. Tabang tanang naso, tabangan ang Israel. So the barbaric destruction of the Jewish holy site caught the world attention. So mukha na dahil, mga United Nations, mukha na dahil yun. Countless damage should take in place. Grabe ang damage. So mahitabo na ang gisulti sa Zacharias 13:9 nga mamatay ang duha ka bahin, bahin nun sa tulo ang tibuok Israel, ug ang duha ka bahin mamatay, ug ang usa ka bahin mabilin apan pag-aulayon sila sama sa pag-ulay sa bulawan. So mamatay gud halos hurot ang Israel anang panahon. Kanang girahan na. Daghan kayo luguson nilang mababae, patyo nilang tigulang bata, so mabalik na pod ang tabo sa lupos. Binumbahay gina, pak, bumba. So patay ang two-third. One-third ang mabilin. Yung one-third, sakiton pag inagmayo kay sila ulayon sama sa pag-ulay sa bulawan. Sa dihang almost na sila mapilde, ana na, tagak na din sila, tagak na. Usap pa mutindog ang Mashiach ben. Usap pa makadaog sa gira ang itawag ko, the battle of the Messiah. So ilaw na ito ni kisaning Gog and Magog na mo ay mag-head to head sa gira. Eh, uban na ni, gihubad ba ni, nga kaning Magog, mauning Russia, mauning Kuan, ano mo na paghubad sa mga Kristiyanos? Pero pangutan na, kinsa ni siya? Kani Israel, mauni siya, ana naman. So, klaro ko na ito ni. According to the certain sources, Messiah ben Yosef will serve as Moshiach ben David, Viceroy. Sa tupa kong, si Paraon na ay Viceroy, si Joseph, ang anak ni Jacob, Viceroy niya. Ang Mashiach ben David na po'y Viceroy. Gobernor ba? Gobernor. Yan tigdumala. Ang yan tigdumala sa Mashiach ben David, ang tigdumala ni Mashiach ben David is si Mashiach ben Yosef. According to tradition, the central personality in this war during the Gog and Magog was Mashiach ben Yosef. Ang sikat aning panahuna during the war of Gog and Magog is dili si Mashiach ben David, kundili si Mashiach ben Yosef. Kay siya ang nag-head to head sa war against Gog and Magog. So kani si Gog and Magog is usa, kani si Mashiach ben Yosef, usa ni siya ka dako kaayog ranggo sa Israel sa military. Posible nga presidente ni siya, posible nga general ni siya. Kay siya may mangulo sa head to head war against sa Gog and Magog. The prophet Ezekiel in the chapter 38 to 39 describes a climactic battle by Gog and Magog. So nagisgot ni siya kanang kondyod, sintro gud sa gira sa Gog and Magog, and will be wage war against Israel and Hashem. Then musangko ni siya nga makigira ni siya sa Israel o kang Hashem. Pagkita na, kinsa ni Gog and Magog. So makita nato ni mismo gud diha sa tanak, Ezekiel 38, basahon ni mo na whole verse. Naingon ang to, Ezekiel 8:38-2. Son of man, set your face toward Gog. Anak sa tao, lantawa ay atubang ang imong naong ngadto kang Gog. Atubang imong naong ngadto kang Gog toward the land of Magog. Ngadto sa yuta ni Magog. O sa dining Magog. Lugar. Kinsa ning Gog. Prinsipe! So, ang muhed sa war of Gog ang Magog, ang Gog niya is maunang muhed. Ang gitawag og Magog, mauna ang gitawag og mga nation nga ehed sa gitawag og Gog. Muna ang gitawar Gog, kaya siya ang gitawag og head of the war of Gog and Magog. Pero ang gitawag og Magog niya is ang mga nations nga nikuyog niya sa pagpakigira sa Israel. Muna yung giingon sa Zacharias, sa Ezekiel 38. Therefore, the Gog and Magog is people or friends
and nations. Mauna sila ang makikbatok dito sa Israel. And you shall say, so said Hashem, Elohim, behold, I am against you, Gog. Usay sulti ni Hashem, I am against you, Gog. The prince, usay din na si Gog, principe. Oh, the head of Mesek, Tubal, Persia, Cush, Put, are with them, all of them, with buckler and helmet. Gomer, and all wings of the house of Tigarmat, the utmost parts of the north, and all the wings of the many people with you. Makikuyog ni mo, go. But I am against you, go. Ingon ang Hashem. And you will ascend, like mist, ung ikaw, musaka, musikat, ingon nga mist, yamog. You will come like a cloud to cover. Paingon ka kusaka. Cloud nga mo cover the earth. You will be. You and your wings are many peoples with you. Daghan kay kakauban. And you will from your place, gikan ka sa imong lugar, from the utmost north ngadto sa tumoy, and many people with you. All of them riding horses, a great assembly, and a mighty army. So daghan kay siya kauban. And you will ascend upon my people Israel. O ikaw mo makigbatok nga na sa akong katawhan, like a cloud cover the earth, at the end of days it will be sa katapusang mga adlaw kini mahitabo. And I shall bring you upon my land in order that the nation recognize me. Ako kang dalhon aron ang mga nasod makaila kinsa ko. Ingon ang Hashem. I will bring you upon my land in order that the nation recognize me. When I sanctified through you, kay akong pagabalaan ang pinagi nimo before your eyes, O Gog. Si Sigog, usa na kagalamiton. Instrument na siya para mahimo masanctify ng Israel. Kay siya, og dili magsanctify ang Israel, gubun man niya ang Israel. So mapugos karon ang Israel og sanctify sa ilang kagulingon in order to go war against Gog. Ano Gog? Kay kinsa ni si Gog? 99, chapter 39. And I will send fire on Magog. Og ako, magatbalag kalayo ngadto sa Magog. And on those who dwell in safety in the islands. And they will know that I am Hashem. Sa unin ang Magog? Padalhan niya aron ang mga nasod makaila kinsa so ang Magog is ang mga nasod, ang Gog is ang prinsipe nga magdumala sa mga nasod nga makig-away sa Israel. Mao na gitawag the war of Gog. And it shall come to pass on that day, og niadtong adlaw mahitabo, that I will give Gog a place there as a grave in Israel. Tagaan niya glugnganan si Gog dito sa Israel. The valley of them who pass along the east side of the sea. And it will then stop those who pass along. And there shall they bury Gog and all his hordes. And they shall call it the valley of Hamon. O ang ilang lugnganan, pagkatawag Gog, valley of Hamon. This is the message of Hashem. The defeat of Gog and Magog, so nag-iskot at pagkapilde, the defeat of Gog and Magog will participate the Messianic redemption. Maupo ito, pagkapilde yun nila, mauna ang panahon sa redemption. So, i-redeem na ang iyang katawan. According to tradition, the central personality in this war is Moshiach ben Yosef. Moshiach of the tribe of Joseph. Both pasabutan ang Moshiach ben Yosef. So, Jewish tradition speaks of the two redeemers. Each one called Moshiach. Silang duha, itawag Moshiach. They are Moshiach ben David and Moshiach ben Yosef. Moshiach ben Yosef will be killed the war against Gog and Magog. Mauna siyang giingon sa Zechariah 12:10 nga mag-mourn ang tibuok kalibutan tungod niya because of his death. Then the master Kabbalist Rabbi Isaac Luria nagsulti, as the Arisal said, that when saying in the Amida prayer, sige silang ampo sa Amida, sa nasa prayer na ni Rabbi Ari deha sa ilang sidor nga ayaw lang unta tuguti Hashem nga mamatay ang Moshiach ben Joseph. Sige sila gang yung ayaw lang unta. Kay kung dili, kay kung mamatay gud ang Moshiach ben Joseph, mamatay gud ang two-third sa Israel. Pero kung dili mamatay, dunay possibility nga makadaog.
Muna sigigan po nila nga. Naana sa ilang amida nga, specially established the throne of your servant David, one should be sick, Hashem, that Moshiach ben Yosef should not die in the course of his struggles. Ginaan po na sa mga diyo nga. Anang panahon na unta ang Moshiach ben Yosef? So duha kami saya ang ipaabot sa diyo. Moshiach ben Yosef o Moshiach ben David. Moshiach ben Yosef, nga sa panahon nga mamatay si Moshiach ben Yosef tungod sa gira sa Gugan Magog, sa dihang nga napukan halos ng Israel mutindog Moshiach ben David, automatic mapildi ang tanang mga nasod. O ang una niyang banhawon is ang Moshiach ben Yosef. Outright yun siyang pagtindog. Ang una niyang banhawon, si Moshiach ben Yosef. At David Rush Melkamot Hamashak nagsulti, the Hebrew text actually identifies this evil villain, the one who the Gentiles call the Antichrist. So katong giraha mo ito gitawag o Antichrist. In Torah literature is called Al-Armilos. Group mo to? Oh, yes. Mo to siya ang grupo sa gitawag o Antichrist. O kana nga Antichrist, ang ilang leader, gitawag na o si Armilos. Sila mag-head. Ang head na niya actually nga gitawag o gog, mo na si Armilos. Then who is this Armilos? Kinsa ni Armilos? Naingon ang Mateo 24:23-24, false Christ, false prophet will arise to mislead the chosen one. Pagunta na kinsa ni chosen one nga ginoon rin. Israel, ang false Christ mo arise para daw i-mislead ang Israel. Kinsa ni chosen one? Israel. Psalm 105 verse 6. Israel, the chosen one. Mateo 24:23, Mateo 24, verse 23-24, ang false Christ is false prophet, mo arise to mislead the chosen one. So ang iyang trabaho is i-mislead ang chosen one. Makita na ito sa Salmo nga ang chosen one Israel. So ang Antichrist, mutunga. Katong Armilos nga muhed sa Gog and Magog, nagitawag siya Gog kay prince siya, siya ang prince of Rome. Nagitawag og Armilos or Ro Molos. Tanaw sa history sa Roman, 'di ba? Prior sa Greek Empire, prior sa katong hitabo kang Jesus Christ, ang ilang giilang hari, ang ilang giilang manluluwas is si Romulus. So meaning agree Muslim ang kalaban na. Yes, actually ang kontra gyud sa Roman. Makigusa ang Muslim para makig against sa kigusa sila. Kigusa ang Christian ug ang Muslim batok sa Israel. Kay dili na mahimong tanang mga nasod og dili makigusa ang Muslim. Daghan ba pag nasod ang Muslim? Daghan pag nasod ang Christian, mag-usa silang duha batok sa Israel. Mao nang all nations will go against Israel. Kay apil ang Muslim o Christian. Muslim o Christian mag-usa. Tawgon ang ilang gira o gog ang magog. Ang mag-head nila is ang Roman. Mao nang gitawag o Romulus. Gitawag na sa laing bahay. Armilos. He Armilos is said to be the head of Edom. New name for Esau. Sa daw si Edom, bag-ong ngalan ni Esau. Of which thought to both set as a head of the Catholic Church and United European Union. Huwag ganito naman tayo na naka sa Europe, daghan kayo hindi yun. Huwag ganito daghan kayo mga matay na. Huwag ganito naman tayo na kayo na. Armilos is itself is the Antichrist. Is to be one who is confront the Jewish Messiah. Sila ang makikbatok sa Jewish Messiah. Ang gitawag Armilos nga mao si Gog nga head sa War of Gog and Magog. So the Christian who believe their Christ, ang Christian nga gituoan nila nga si Christ, are destined to lead and rule over by one who heads the church as their Christ, but who in reality will be their own Antichrist. Klaro na to ha? Ang Christian nga nagtuo kang Kristo nga ingon nga Messiah are destined to lead. Mag-rule yun na sila and rule over one who heads the church. The church as their Christ. No? But who in reality, kanag-ingon nila Christ, is in reality. Gitawag mauna siya mismo ang gitawag o Antichrist. Kaya siya mismo ang makigubat sa katawahan sa Israel.
So yun angka, ang gilan nilang Jesus, maura na ang magkigira sa Israel. Nga naman, can you say, Jesus, warriors man muna siya? Oh, warriors na siya. Kaya nga naman, gisugo man niya mga katawahan. Lucas 22:36, giing na niya yung mga katawahan, kung wala kay espada, baligay mong kupo. Palitong espada. Ang saan mo na espada? Oh. And then, ang iyang mga disipulo were quick and expert in using the sword. As the story of Peter, di ba si Peter sa istorya nila, pagpangutan ng, kauban mo, di ba, pitik na yun siya sa Romano, pitkan na yun ang dalunggan, pa! Dili kayo muna na kamaster, kung dili ka mo pitik, na dalunggan rin may go. Kung pasabot master mo, guwan itong espada, mauto si Jesus, pag ingon niya, guwan mo espada, balik-balikan na yun, pupulit espada, tingin na naka-importante sa ilang espada. Mauto nagsugo siya, nga kung magwali mo, magsulti mo sa tao niya, dili ganin mo to ang ako maghari, dahil hadri sa kong tawangan, patya. Mabasa na ito na sa Lucas 19:27. Ngun siya, og may tungod na ining akong mga kaaway. Naa siya kaaway, palaaway din siya, kaya naman siya kaaway. Nga wala mo buot, nga ako mo ay maghari. Kanila, dadaan din sa akong tubangan. Patyan ninyo sila sa akong tubangan. Sa panahon din na sa Antichrist time. So it is documented clearly in Torah literature that the reason why our holy rabbis rejected Yeshua, Jesus or Yeshua. Ang ilang reason nga nung gireject nila is completely was not because of any religion pervision. Dili tungod kay mabasa din sa Biblia nga dili na mao. Dili na mao reason nga nung gireject nila tinuod. Kung dili, tungod di ay na sa gitawag of rightly because he was a man of incredible violence, anger and hatred. Tungod kay suko gid kay siya sa Israel. Nga grabe ang violence niya gihimo, anger niya, hatred. Tudlo ko siya anger. Bisa kinsa nga dili magdumot siyang ginikanan. Dili tapos may mo na akong tinunan. Sa to pa? Usa ka niya may mo tinunan, padumtan sa imong ginikanan. Nagtudlo ka suko. Ganitahod. Tawag niya sa iyang mama, babay ra. Sugot ka, nang making tawag niya, babay. Asa naman ka? Sugot ka na? Ikaw ro'y, lalaki. Ah, dinay gani, wa sila tingganay. Na ba history nga si Yeshua or si Jesus nang istorya sila siya papa si Jose? Ato kay mabasa. Kut pasabot, wa gyud sila tingganay. Nagbungol. So our holy rabbis witnessing this Yeshua. Nakakita sila ning Yeshua actually. Pero dili na ni mao ang giingon nga Jesus. Dili na ni mao kay kaning Jesus nga ilang giingon na tao man daw to busy for busy. Pero ining na witness sa mga rabbi na tao ni siya panahon pa ni Rabbi Pirakya nga teacher ni Yeshua. Kani si Yeshua, usa ni siya ka estudyante nga duna koy apostoles lima lang dili 12. Kay ang 12 nga apostoles iya na sa mga pagan gods. Lima lang, isa si Matay ana. Makita ana nimo sa Talmud. So, naka-witness gyud ang rabbi unsa na siya. Ang personality niya, ang behavior niya, clearly so within him the incarnate soul of the ancient enemy, Cain ug Esau. Muli makalaban. So naa saya. Ngano man ang soul ni Cain nabungkag baya sa 7,000. So daghang kay napiskan, naapil dito si Jethro. May gani si Jethro butan. Nataimingan pud si Juan. So regardless of his bloodline, which was not a Davidic descent, but apparently Jewish from mother, matud pa si Yeso, soul and behavior revealed him to be Edom, and rightful to be called the head of Gog and Magog. Kaya siya yung liter sa tanang samok siyang panahon. Nahitabo na itong tuig before kumunira, 200 before kumunira. So layo kayo sa panahon ni Jesus. Muna siya. Niya, gigamit lang iyang istorya, mga milagro niya, gigamit lang sa New Testament para mabuo ang New Testament. Ano man, collection of books which is palpably error. Muna yung sulti sa mga unang nagsulat. So what the ancient prophecy is apparently telling us is the true secret identity of Armilos. So gitong kanila unsang yung sekreto ni Armilos. Armilos is none other than Yeshua. Mauna ang gitawag og Armilos. Nga maog gitawag og Antichrist. Muaway sa tinuod nga Christ. Kinsa may tinuod nga Christ? Ang tinuod nga Christ is si Masya Ben. Siya ang makikaway. Armilos is none other than Yeshua himself reincarnated
The Christian will have their long awaited. Sige silang paabot. Second coming. Ingon mo ng Diyo. Only their Christ or Antichrist. Paabot sila sa Christ or Antichrist will actually be one. Isa na sila. And the same person. Yeshua, Isao, will sit upon his throne, mulingkod siya sa iyang trono, and the past last to absorb the position on his brother Jacob. Gusto ni Isao nga kuhaon gyud ang iyang bahin ingon nga kamagwangan kay giilog daw ni Jacob. Kanang awaya, nadala na siya hangtod karon gikan sa away ni Abel ug ni Cain. Hangtod sa panahon ni Job ug ni Isao. Hangtod karon sa gitawag og Mashiach ben Yosef ug ang Antichrist. Maura na sila nga mga sunod. Mo na awaya karon is hangtod karon nag-away na og antod sa katapusan mag-away na sila. Gikan pa sa tiyan, gaaway na hangtod na nagko. Gikan pa sa ilang soul root, gaaway na Abel ug Cain, gaaway na. Maabot pa na hangtod sa katapusang panahon nga away. Matapos lang na kung isa sa ilaha mawala. Yeshua Isao will sit on his throne. Gusto mo lingkod. Pero unsaon man niya paglingkod nga naaman ang mga Israel niya. Saan mo na ako paglingkod? Muingon mo nga nasod, ha mong hari, lingkod na sa imong trono. Saan mo na ako paglingkod? Nga naamay Hudiyo niya. Muto agniho niya ang tanang mga nasod na girahon ng Israel para makalingkod ang ilang. Muna ang tabangan ng Israel. Kaya kanin siya, mukayap man daw ni siya. Mukayap daw ni siya. Kaya Antikristo ba, mukayap? Usaka ba ka lang, gikan sa langit kunuhay? Army laws will attack Israel and Jerusalem. The Mashiach of Israel ben Yosef will rise up to face him. Sumutong ang Mashiach ben Yosef, magkiatubang niya. Oh, a great battle of Gog and Magog, Armageddon part 1, will occur. Ben Yosef is destined to fall. So mamatay si Mashiach ben Yosef. And Armilos is destined to wreak havoc. So Armilos, nga mao si Gog, nga mao si Jesus, nga mao ang Antichrist, nga mao si Yeshua, nga mao si Yesu, nga mao si Yeshua, nga mao si Yusa, si Yis, yung sana nila pagtawag, kalibog na. Oh. Mao daw na yung reason nga maghatag og wreak havoc, maghatag og kalisdanan sa kalibutan on all those Jews who did not accept him as the Messiah. Kutob sa Diyo nga dili mo tuon niya, tagaan niya kalisod. Mao to na ingon si Jesus, bisa kinsa nga dili mo tuon sa kuha nga ako maghari, dalha sa akong tabangan ang patyan. Una siya. Much is to happen during this period. A great trouble. Grabe ang kalisdanan. Yet, at in the end, Armilos will meet his fate. Hangtod mo abot ang katapusan nga si Armilos, makita niya ang iyahang gipangita. He will face the Mashiach ben David. Iyang atubangan ang Mashiach ben David. Then after facing Mashiach ben David, the Armilos, the Antichrist, Yeshua, Yeshua, Yusha, Yasa, Jesus, kung sa pana niya, will fail against the Mashiach ben David. After failing of the Antichrist, resurrection. Mauna na ang pagkabanhaw. After mamatay ang Antichrist, nga mao si Jesus, nga mao si Yeshua, mahitabo ang gitawag ng resurrection. Sa ato pa, ang gira between Mashiach ben Yosef up to the end is 40 years. Tungkol kaya ang pagtunga sa Mashiach ben David is 40 years lang. Resurrection na. Then after resurrection, mahitabo na ang itawag. Ulang.